Welcome to my channel, Bisaya Kamunggay, ang inyong host, DQJ Daniel Kindaw Guden. Sa mga oras na to, si Don Sendong TV, kasama si Kusina ni Ganda at Mama Lucy TV. Papunta kami sa Los Angeles, California. Mula kami rito sa live mula dito sa Sin City, sa Las Vegas, on the way to Los Angeles, from Las Vegas, Nevada to Los Angeles, California, mga kapatid. Pero itong daan na to going to Salt Lake City in Utah. Pero mga kaibigan, pupunta kami sa Los Angeles, California. Kasama namin si Don Sendong TV, si Kusina ni Ganda, at si Mama Lucy, and of course DQJ Bisaya Malunggay. Masaya Kamunggay. Pangalan niya mali. Bisaya Kamunggay, mga amigo, mga amiga. Papunta tayo sa Los Angeles, California. 4 na oras mula dito sa Las Vegas. Ganito ang daan dito sa Las Vegas, mga kapatid. Alas 4. Anong oras na yun? Anong oras na ba? Ha? 5 o'clock? 5:34 p.m. alas 5:34 ng umaga Pacific Western Time, pero Mountain Time sa Montana, sa Wyoming alas 6:34 na, pero sa Minnesota alas 7:34 na. Minnesota, Wisconsin, Illinois, South Dakota, North Dakota. Pero sa New York, New Jersey, sa East Coast, sa Vermont, sa Virginia, alas 7:34 na ng umaga. Thursday, Huwebes, Pizza 9 sa Setyembre. Pizza 9 sa Setyembre 2020. Mga kaibigan, ganito ang Las Vegas sa mga oras na to, mga kapatid. South Point yung nakita natin dyan, South Point Hotel and Casino. Ganito yun kadilim sa umagang ito, pero sa New York, maliwanag na ngayon sa New York. Dito sa West Coast, madilim pa na matapos na ang breakfast sa mga taga East Coast, pero wala pang kape ang mga taga West Coast sa mga oras na to. Gising na, trabaho na ang mga taga Eastern part of United States, pero kagigising pa lang sa mga taga West Coast. Sa Pilipinas, alas 7:30 na ng gabi sa mga oras na to. Alas 7:30 na sa gabi sa mga oras ito. Paingon mi, mga amigo, mga amiga, sa Los Angeles, California, ang lugar ni LeBron King James, ang lugar ni Kawhi Leonard sa NBA, National Basketball Association. Pero dili mi madto nila. Dili mi madto sa hindi. Shout out sa itong mga amigo, mga amiga. Shout out to Gady Webster, shout out dyan sa Minnesota, originally from Batangas, LA. Kamusta kayo diyan, Gade? Kami naririto papuntang Los Angeles. Shout out to Marlon Bereda to Marlon, bye. Kamusta ka diya sa Rosemount, Minnesota, bye? Kamusta ka diya? Pero originally from Bacolod City. Shout out kay Warley sa Canada. Shout out kay Lilibit Digamo Kikoy. Shout out diha, regards ko diha ni Parts. Nakaluto na bagsudan, wala ba isubak? Ang tuko mo isubak na to. ang tuko mo itong isubak. Shout out sa itong mga amigo, mga amiga ng Tanaw. Doon na tayo 4 million. Nagkano na si Tanaw, 4 million na. Anong gagawin dyan sa LA? Idol DQJ, sabi ni Philip Siruano. Pupunta kami doon dahil sabi nila magaling maglaro si LeBron James. Sabi ko naman si Kawhi Leonard ang mas magaling. Kaya iwan ko kung sino pupuntahan namin, si LeBron James o si Kawhi Leonard. Los Angeles Lakers o Los Angeles Clippers. Pupuntahan mo natin Philip Siruano, shout out. O niya sa mga igso, mga amigo, mga amiga. Benji Talisik, mayong gabi, boss. Yes, gabi na ron diha sa inyo, ha. Gabi na ron diha, buntag pa sa doon dere. Alas 7 Imelda sa gabi ron diha, alas 5, alay,
Alas 5. Alas 8 na mayroon sa kuan. Kailangan. Alas 8 na mayroon sa gabi sa Pilipinas. Alas 5:30 pas buntag, Huwebes pa mi Ayan. sa buntag dire, Huwebes sa gabi na mo diha sa ato ah. Shout out sa tanan mga amigo mga amiga, bina si Benji Talisik atong amigong kugihan kayo. Ha? Pero, Wala. Aw. So mao ni ang Las Vegas nga dalan paingon sa Los Angeles, California, 4 ka oras nga biyahe ni Sayumi o niya ang temperatura ron diri, among temperature ron diri kay 64 degrees Fahrenheit. Tindo tawag imo na i-convert ang 32 0 man. So 64 minus 32 degrees Celsius, perfect kayo mga amigo, mga amiga. Perfect kayo ang among temperature karon. Pero sa taga Minnesota, kurog na ron sila kay tugnaw na ron ditong dapita. Ingana ang Amerika lain-lain oras, lain-lain og temperatura sa ilaha sa katugnaw sa klima, mga amigo, mga amiga. Mao na mo ang isubay ron niya. Karon ta tao dato ni paungon kay musumpay ta ani kung naa nami sa California nga area. Okay? Ato sang ingno to hay ato ang kauban na rin si Abay Rose bay. Oh, pantay bay ha. Bye. Ano? Di lang ta disturbohon bay. Kay kuyawan ta. yes, mega shoutout sa inyo lahat. Aha. Driving sa Nag-drive delikado kayo. Madilim. Malilim sad. Kailangan focus. Bye Joy, shout out ka bay. Shout out, mega shout out, mega love sa inyong lahat diyan. Yeah. Mama Lucy, hi. Say hi, Mama Lucy. Hi. Sige daw. Okay. So, dili na pita mga amigo, mga amiga, medyo ngit-ngit na. Ngit-ngit na ni Silo na mi sa Las Vegas, padulong na ni sa California nga dalan. O ning gatapad man gutan mo sa mapa, naasto nga ang Nevada, naas kilid ang California, Mexico na. Pero pagdating Oho. So nindot ni nga travel karon mga panahon na perfect kayo ang weather sa among biyahe mga amigo, mga amiga. Unya nindot kani siya kay kuan man 65 ni diri ang dagan ba no? 70 karon. 70? Wow, kini nga dagan ron dire ang among speed limit dire 70 miles per hour. Og sa ato pa ni ang 1 mile, asa may dako ani 1 mile og 1 kilometer. Mas malaki ang mile. Madako ang mile. So ang 1 kilometer maybe 1.02 or maybe 1.03 nga 1.02. oho kay ang gamit sa Pilipinas og tinimbangay sad kilometer man. Og tinimbangay sad gamit sa Pilipinas kilograms. Ang gamit sa Amerika kay pounds. Ang 1 kilograms is 2.2. Sakto ba? Yep. 2.2 pounds. So, hinay tas mat anida. Hinay ko smart. Dami mga mensahe dito, masari mga mensahe dito sa mga amigo, mga amiga. Ay mga mensahe dito sa mga kaila, sa mga susod ng mga amigo, mga amiga. Kadit kayo tabasahon na ilang mga mensahe ha. Kadit kayo. Shout out sa tanan na mga amigo, mga amiga diha gatanaw. Shout out to US Navy officer Ike Durano II. Tanaw ayo bay, apre. Ayo pre nya. Good morning DQG. Lipay kong waiting na akong nasiya sa Virginia kanang US Navy diha nga kuan. Nga headquarters may tawag kana. Nasila diha. Oh, base day. Ang amigo na mo diha. Oh, no. Good morning DQG. Lipay kong waiting na akong Miami Heat. Oh wow, nikatawa naman ng usa. Nikatawa na si Joy Pukot kay ang iyang Miami Heat sulod na. Gipildi na gyud sa Miami Heat ang Milwaukee Bucks sa Milwaukee City sa state of Wisconsin. Giharos na sobrang kamunggay. Unya shout out to Nestor Bacaltos Jr. ta. Bacaltos ba ni? Ya, Bacalso day. Nestor Bacalso ayo diha ta. Unya awabi ko o gabi diha 8:42 na dire. Yes. 8:42 na din ha. Karon sa dire 5:42 in the morning pa. 5:42 in the morning pa mi dire, Western Pacific time. Pero sa Mountain time like Montana, Wyoming, alas 6:42. Og maingon kag Central time like Minnesota, Illinois, North Dakota, South Dakota, Wisconsin,
alas 6 pasadron. Alas 6 pasadron sa alas 6:42 kabuntagon. Oy, alas 7:42. Dito sa New York, alas 8:42. Parehang oras sa New York ug sa Pilipinas, pero lain-lain lang, buntag lang, gabi ipon sa Amerika, buntag sa New York, gabi sa Pilipinas. Damay katanaw ng utana diri, damay mga mensahe diri. Musta ka, cool? Mayong buntag diya. Yes. Meron ako. Salamat kayo, Ray Salgados Kikoy. Mayong buntag sad, mayong gabi sa inyo diya po. Sad, Ray, kumusta mo ka, Ray? Unya da pa mensahe diri. Tabasa rin ba mensahe diri? Nestor Bacalso Jr. Please shout out ko, idol. Yes, ta. Kumusta ta? Kumusta ko diyan ni Saldi imong igagaw, Saldi Bacos? Mayroon ba itong duwag ahidres o chest na? Mag-practice ko ni guli para magduwa mi. Mag-practice ko daan. Unya, shout out sa itong amigang taga Tikirabol, pero daron da sa Ottawa, Canada, Nita Valderosa. Unya, watching from Talisay City, gikan ni Nestor Bacalso Jr. Ayo. Unya, shout out sa itong amigo nga broadcaster, si Chito Aragon. Padung ko sa Aurelio Dong. Naapaman mo dapit sa Imos. Mawag padung napamidapit sa Imos. Shout out sa broadcaster Chito Aragon. Ato isong taga Bugo City, Cebu. Shout out to Kalipay sa Pobre. Kalipay sa Pobre ko yawa ning alana. Kalipay sa Pobre. Pero sa Haba Safe Trip gikan ni Roy Salgados Kikoy. Salamat kayo, Ray. Unya may pagtanaw diha ni Mark Olgira. Thank you. Mayong buntag gikan ni Kalipay sa Pobre. Kuya ning alana. Shout out sa tong amigong international boxing trainer na diha ron sa Vietnam, si Andro Miramontes Bilonggil. Unya abi nako padung mo sa Talisay dong. Kay muraman mo sa SRP inyong location. Di katawa si Chito Aragon. Ayo that's it. Bro, magsisibya sa DYCM 1152 sa inyong mga sa dial sa inyong mga radio. Bagong Sidlak, bagong Salingsing, bagong adlaw, DYCM 1152 nagsibya sa four corners of the world. Ang ilngigay karon mabati na sa tibuok probinsya sa Sugbo ang DYCM CM Celestino Martinez. Wow, sabi ni Nita Valerosa. Okay guys, thank you so much. Tama na ni kay diyan namin sa lugar nga medyo wala pa? Pwede pa ni? Wow, okay. Paglampas ata sa state line. State line. Wow. So Las Vegas pa ni bay? Las Vegas pa ni siya. Wow, dakuha rin sa Las Vegas eh. Dakuha rin ng kuano? Uya pa ta. Wow. Guys, standby lang mo guys ha. Standby lang mo kay para mga huna-huna lang nga gakuyog taron panahon na. Huna-huna lang gakuyog ta 70 miles per hour mong dagan dere. Unya dami sa 3 lanes. Tulo ka lanes paingon sa Los Angeles, sa Picas pud nga side, 3 lanes pud paingon sa Las Vegas gikan sa Los Angeles. Among tanaw diha sa Los Angeles kung kisam Jim ay moduwa si LeBron King James sa Los Angeles Lakers. Dili mo tanaw eh. Kumidya rin ako Wala man. Pagpaabot niya sila ba? Yung sila Audience. Wow yun. Wala may audience. Iba pwede. Kaya pwede pa. Mananaw may basketball. Pero tuwaman sa sila gaduwa aros or Florida. Dahil hapon may kakita. Pero nindot kayo makato tag LA. Naro ba diha ang wild card gym sa LA ni Coach Freddie Roach, ang trainer naman ni Pacquiao. So naroon diha si Mark Magnifico Magsayong Bulanon. Naroon nag-train sa wildcard gym karong mga panahon na. May mga mensahe dito sa itong mga mensahe sa itong mga amigo. Kaya Kalipay sa Pobre. Katawa mo ni Kalipay si Pobre. Bumbo dudong gudin. Wag ka kailan ako. Kisa mo ni. Di katawa mo ni. Kisa mo ni. Kalipay sa Pobre ta. Ilisin ng imo ang ngalan o ngalan ni mong tinuod. Kaya di ko kailan basta dili imo ngalan. Kaya kaning uban gani maglisod ta pag ila kay ilang balihon ilangan maglibog na nun ta. Maulag eh. Pareha ng limang ka ang ilahang ngan Daniel niya himo naglinad
kalibog na nato ning shout out to Lienad. Dito man ay mongan. Video ra bitari. Video ra diha. Amping sir sa biyahe sir. Gikan ni Andro Miramontes Bilonggil. Nagmalipayo na ni si Andro Miramontes Bilonggil, kinahanglan na nag-trainer, successful trainer na from boxer to trainer, boxing trainer. Naroon diha sa Vietnam nga nasod mga amiga, pero last week nagmagulano ni siya pagkahibaw niya nga ang Ala Gym sa Cebu sirado na. Wa nay Ala Sports Promotions mga amiga. Nga naman. Human gisira ang ABS-CBN. Oh, Kaya nakakontrata man sila may tie-up og doon ay mga sports promotion ang Ala Sports Promotion in association with ABS-CBN. Wala na. So affected sila mga boxer. Ang mga boxer sa Ala Sports Promotions nagiyahay na rog buwag sila o gasa sila padong. Ang uban to sa Japan, ang uban padulong sa US. So nga na lang. Salamat kayo Andro Miramontes Bilonggil. Ang Ala Gym o sa tos mga nakahatag nimo og dalan nganong nailhan ka og nahimo kang trainer karon sa Vietnam tungod sa Ala. Sama sa dilang Milan Melindo, former world champion. Si Donnie Ahas Nietis, nahimong champion. Si kinsa pa? Ato si Merlito Junjun Sabilio alias Tiger, nahimo sa jung champion tungod sa Ala. Nga na ba? Sama po nila ni bisag uban na nahawa na silang Rodel Mayol, silang Jerry Peñalosa, dihagid ya sugod Dindo Castañares. Dihagid ito nagagikan sila. Sila si Mark Miligin, si Mark Magsayo, diha na sagikan. AJ Basuka Banal, Ray Bombom Bautista, Rolito Ningasca, daghan pa nga mga boxers gikan sa Ala Gym nagsugod karon malampuso na Edito og Edmond Villamor. Kita mo yun. Kuyawan indota ning hotelaw. Terribles Hotel and Casino, terrible. Og sa Spanish pa na terrible. Sa mga amigo rin nato mga Spanish como estas amigos y amigas. Og namo diri sa Las Vegas, buenos días kay buntag pa man. Pero namo sa Pilipinas, buenas noches amigos y amigas, damas y caballeros. ¿Qué pasa amigo? Miramonte Kira, ano to? Miramonte Kira Corazon. Ano daw yun, ma? Ano daw? Unsa to Spanish mo Mama Lucy? Unsa to imong Spanish? Yo te amo. You te amo. Yo te amo, mi todo, mi corto. Unsa to pasabutan na Mama Lucy? I love you with all my heart. Syunan ka na. Todo. Mi tudo amo, yo soy mi corazon. Yo te amo daw, yo te Oh, amo. Yo te amo. I love you. You te amo ray. O kanang mingon ta nga see you later. Unsa to? Alta. Hasta la vista. Hasta la vista. Wow. Ya mingon ka kumusta nigadto ni mo Mexico, wadto Mexico Mama Lucy, mingon ka may senyora. Mahimo na tag senyora, abuta dito. Poquito. Pukito. Hola. Sabon naman ang ulam sa Pilipinas. Hola. O niya, damay mga mensahe dito mga amigo, mga amiga. Uy, shout out sa itong amigo taga Los Angeles, California. Si Agustin Solis Villanueva. Kumusta man diha ron ng Los Angeles by Idol Agustin Solis Villanueva. Kumusta man ron ang Los Angeles? Di ba ka ni mudagan og buwan hami bisig kuyaw mo mudagan na ha. Ayo din na sa Los Angeles by Idol. O niya arita sunahan be. Arita to basahon ni Guman. Ludi gikan ni Agustin Solis Villanueva. Nya Idol Agustin Solis Villanueva. No pwede. Wala, nag-Spanish naman itong amigong si Agustin Solis Villanueva. Tax Garcia. Oo. Bitaw no, kaya ito si Tax Garcia. Yan na siya Adrio. No pwede kastar. Wala, uyawan niya yung sulti ba yoy? Awahan, ingon siya bay. No pwede kastar at kabalyo Naambot. kapon, lisura nila itong suito rin ni siya doon. Nidalan ta mo Spanish oy, malupig ta. Nasa LA mo na. Mawan ni tani o mas mayo din mo Spanish na taga LA no? Ay, taga-Spanish na. Kaysa Las Vegas. Oo. Oh. Pero mas tagan din. Muchos español en Los Angeles no? Para todos Los Angeles.
Panulihan namin 63 idol. Sige ka ni Joey Estrella. Idoling din. Kinsa man na. Si Kusina ni Ganda ni. Kusina ni Ganda. Oy, sa mga gusto mo tanaw mga luto-luto ha. Ana mo sa Kusina ni Ganda o sa Don Tendong TV. Oh, sa Bisaya Kamunggay. Bisaya ka mong gay, kalimot ipakape na lang ko diha. Shout out to you. O niya na pa may mensahe diri. Wala, di Akos, New York Part. Di Akos, New York Part, mao gamatan ako. Naades New York siya. Pahibong ka sa New York, o New Jersey ba? O New Mexico. Puro mga new, nyaway mga old. Katingalahan dito kayo? Nasa London ba? Napoy New London, no? Nasa London. Oh. Yung mga York. York sa no? Diha di nagikan. Mexico. It's from Mexico. Formerly Mexico, part ng Mexico yan. Bitaw, no? Plastic na basurahan. Oo, basurahan na eh. Butang mo ko diya. Extra bag, wala. Shout out sa kong amigo ha. Si Ray Nagakdak sa Holga. Just shout out. Just kami Minnesota. RDS. Shout out to BCE. Shout out to RDS. Shout out to BCA. Uban ako dari si Don Sindong TV, Rose Estrella, padong Miss Los Angeles, California, and of course Joy Estrella, Kusina ni Ganda, o ni Mama Lucy TV. O mo ato iliko ni ha, mo ni ang Las Vegas ha, iliko na to gamay di diri ang kabukiran. Ang kabukiran karma orasa diri sa Las Vegas sa State of Nevada. Mo ni ang kabukiran diri sa kilid. Another speakers tubangan, hawan kayo ang dalan karma orasa buntag sayo Huwebes. Huwebes ba rin? May Merkulis. Merkulis ba? Uy, Merkulis ba rin ay? Nalimot naman taan eh. Huwebes sa Pilipinas. Huwebes sa Pinas. At sa Huwebes sa gabi na rin. Merkulis sa gabi. Merkulis sa gabi. Oo, Merkulis di Iron. Dire, buntag sa... Pizza G's na rin ba eh? Oo, ba uy? Pizza Noy ba? Pizza Noy pa di Iron. Malimot naman taan eh. Bay, nagay mo yung mga pangutana din ha. Kaya bawal lang midari kaya tubago na ha. Libre yung pangutana, libre siyang tubag. Okay, hapit ng state line. Hapit na ba ang state line? Ako na yung putlon abot sa state line. Kanang state line bay, California na diha. California na. Unsay unang lugar diha sa California ni boundary sa Nevada bay nga state? Ang sa talap. Barstow sa to. What? Bakers, di ba? Oh, Bakersfield. Baker. Sikat ng Bakersfield sa lugar man daaman na yung mga duanan ng baseball. No? Iba yun. Iba yun. Okay, desierto mo na after the state line. Wala pa yung mga establishment. XYZ Road dyan. So diri ba mga city na ni sa Las Vegas diri ba kani? Kana diha si lain na nga city. O di na Las Vegas no. Yeah, part pa ni ng Las Vegas. Part pa din ng Las Vegas? Doon sa state line dyan magtatapos. Yeah. Dakuha din sa Las Vegas no. Yeah, daghan pa yung bakante oh. Grabe ha. O yung tanawon diri skilled mga amigo ug mga amiga dakuha o. Wa pa may mga balay diri, balayanan pa ni. Grabe ha oy. Ang Amerikano dako jud kay luti. Sa tuwad maglisod magbalay-balay sa tuwa manang anas dapli krasada taon mag-squatter. Oh, daga magbarong-barong, magluto-luto diri. Naghanang bakanting yuta diri ay. For sale mo na ba? Palito na to ba? Main nindot ang palito no. Oo lagi. Indo taon tayo magtuko tag boxing gym. May mensahe diri Nita Balderosa. Gadali sa Pasko. Joe, gadali sa Pasko. Wednesday pa ron. Nabantayan ni Nita Balderosa nga naging ko Huwebes sa maron dili pa meron Huwebes. Merkulis pa meron. Ya pizza Noy pa ron. Pizza Noy.
Yawa no. Indutas dalan diri wa may traffic. Pero sa Los Angeles pati trapika na ron orasa. Nita Valderosa sa akong mga sa akong mga paisano o paisana ng mga bulanon, halabira. Halabira. Mga atbang yun naman. Oh. Kanang Buffalo Hotel Casino ni diri no. Casino, din Whiskey Pits. Layo sila no, layo sila sa Boundary naman ni siya. boundary na ni. Oo. Oh. Shopping. Kining lugar ba mga amigo mga amiga layo kay siya sa Las Vegas. Museum, ano? Uyaw. Nindot Japon. Palabas na tayo, makikita mo dyan, Daniel, sa right side mo. Welcome to California. Oh. Boundary na din ni siya mga amigo. Ay, pakita mo, Loto. pakita. Induta diri oh. Whiskey Pits Hotel and Casino. Oh, Whiskey Pits Hotel and Casino. Di ba yung tayaan ng loto? Na diri. Wala din. Oh. Bawal man sa Bawal man sa Las Vegas. So makapalit na tag loto. Pero ang resulta sa California. Yan na yung California, yan na. Oh, California na mga amigo mga amiga. Biya namin sa Nevada nga state. San Bernardino na dahil ni diri. Oh. Woo! Nawa ba, ka na. Pwede Kato, namin loto. makukuan magluto diha. Oh! May California naman eh. Wow! Pero ba ang draw niya sa California state? Oo. Oh, mga agad niya dito. Kino ba yung solar oh? Kino mo solar? Oh, solar no. Ano indutan niya eh. Bawal man ang luto sa Las Vegas. Oh. So, kuyawa. So magtanaw kag TV ato ka resulta sa California nga state. Kuyawa no. Wow lagi. May magpalit, ug dako ng luto. Oh, bitaw no. Ituyo nilang bawal ba tungod kinamo gay hotel and casino. Oh. Para dili na mag-conflict. Dili na magkompetisyon. Sige, mga solar panel oh. Mga solar panel no. Kuyawa induta ka na tanaw adlaw no. So asa man nag-supply ilang solar niya bay? Sa dire, Sa bigas. Kuyawa, solar naman na diri solar system mo. Grabe ha, solar system diri oy. Tulo. Tulo no, nag-produce ng mga kuryente gilabay diri sa Las Vegas oh. Kasunahan oh, layo Ginoo no. Di kay maklaro pero kanang tuloy nyo nakita nga gaamag team gas kay kaputi mo na diha ang solar system diri nga gilabay sa Nevada o California no. Aha. Kuyawa eh. Induta ay. Dakuha sa yuta wanang sa yuta diri oh. Wa may mga tanom sa tuwa pa rin tamnan din ni kabuti. Tamnan init man no? Tamnan din ni kanang tamnan din ni siya kuan. Mga tubo, mga mais, mga soybeans. Yawa. California na may mga amigo, mga amiga ganina, Nevada may ganina. Yawa. Ya may mensahe diri cool. Anha ka magbalay. Aron sili. Way silingan. Why sili? Ngayon si Rizal Gaduski koy. Wala ka wow, kanindot sa view. Lagi nindot kayo Reo. So mo ni ang state of California, pero dili pa ni maong LA. Layo pa mi sa Los Angeles. Ang lugar ni Kobe Bryant kini ato, Los Angeles. So sa Los Angeles 3 hours pa. 3 hours pa layo pa gikan diri. Ya California na ni. So mo ni hinahinay lang niya ni. Hinahinay mi ani, wag subay mi aning dalan na. Di gamay na ang dalan no, 2 lanes na lang. Wa kay may katulog ron, mong biyahe gabi, wa may katulog. Excited mo. Excited kayo kay California. California mong biyahe. Katulog din siya, nakatulog-ulog na. Pero mga 4-5 hours. So California ning nga state ha, yung kabukiran no. Ang kabukiran sa Kisus. Ang kabukira. Makita mo ang katahom sa kabukiran no. Mahinumdum ka sa atong gigikanan. Strong winds. Strong winds oh. Ahid. Hangin di sunahan. Kuyawa mo na minsayo ka na oh. Kaya nakita nyo, strong winds ahid. Meaning hangin sa unahan. Tagaan tan lag warning ba basta mag-drive ta diri. Kuyawa Haiti kay ning lugaran na imubasa. Na imubasa sa ilahang hangin. You are now in a 5 trillion economy state. Kini siya diri. Yes. Kuyawa no, 5 trillion. Grabe ang Nevada. Ambot.
Gamay lang. No pickups. All trucks stop at scales. Okay. Kuyawa eh. So, guys, kung na lang nagkuyog taro na, bisag wa mo dere pero na lang nagkuyog ta kay naaman mo gakuyog man tani. Shout out sa tong amigang taga Wilmar, Minnesota usa ka ahente og buy og yuta to ang amigang realtor sa Pilipinas To California, bye. sa Hello. Kita ba? welcome to California. Yawa eh. Adto gyud mi California na ni, di na gyud ni kapugngan. Naano mo ka sa California? Oh, ningon si Rose Pizzino at umigang nasa Wilmar, Minnesota. Have a safe trip, travels. Enjoy mo. Salamat kay Bay Rose. Ayo diya bay. Hello. Jen. Pakita ka lang. Video. Ganang ano, pakita. Oh, kani. Ako na siya ba? Kana. Ay, Oh. Kahit na. hello, nagbabiyahe kami. Sa mga nangutana diha Bay Rose. Nangutana Bay Rose Pizzin. Nangutana ka bay pila ka oras ikan sa LA, Las Vegas to LA? Alas 4 ka oras biyahe bay, 4 ka oras. 3 and a half. May Oh. pagaspan ta. Pagas pa man, oh. So mga 4 4 hours na bay. inspection facility. Makita ba? Kani diri oh. Inspection facility. Hindi mo suod ka California. Wali man ni sa ubang mga lugar. Makita. Ilaha diri naaman. Order man eh. Kuyawa oh. Sa Minnesota ug Wisconsin wala may inspection facility. Ilaha diri bay Rose Pizzin. Naa sila kuyawa na sila inspection facility musuod kag laing state gikas California, Nevada paingon sa California. X-ray na sa mga truck ba? Oh, May X-ray. sa Minnesota o padong Wisconsin wala may ngana facility nga mo inspection sa mga sakyanan. Kuyawa high-tech ka. Nya tan-aw na nila sa X-ray makita na. Scale, ano. Kuyawa no. Pero yung mga human trafficking na sa mga container, makita naman na nila. Bitaw no. Kaya na may Kaharap ng mga gamit. Indo tay. Dumating lang sila. Dahil si Sir itong amigang si Rose Pizzin. Ningon siya nga, really not too bad. Ay, isuroy po may kung wala na'y COVID. Musuroy po kung sila wala na'y COVID. Katawa siya niya, very breathtaking trip. Oh, very breathtaking trip. Very nice. Wow. Thank you so much. Bye, Rose Pizzin. Ayo mo diha, bye. Gusto mo lang. Napang Isuroy pud mi kung wala na. O, sige, suroy niya mo ha. apple Suroy niya mo nga rin ka lugar mo. Kita-kits. na gusto mo. Hining, tulo ka truck sa FedEx. Usa ka truck sa FedEx. Ikaduhang truck sa FedEx. Deliver na sila sa mga order sa mga tao. Atod na sila. Duha ka truck sa FedEx. Kani, dili ni FedEx yung usa. San Bernardino, kuyawan ni San Bernardino, no? Ako ba San Bernardino ba? County ni siya, bay. County. Mingaw siya nga sa mga county, bay, no? Why income kayo? Baker, then Barstow. Tanawa nga mong biyahe, oh. Los Angeles, 220 miles pa. So, meaning, duha pa ka oras. Kayo, duha ba ka oras? Kapin? 256. Oh. Mabuta dito mga 9 a.m. Alas 9 na tababot. Yawa, no? Ano gusto mo lang? Okay na. Apple? Hindi, meron ako. Pwede, meron ba? Sige. So, ato na yung pangon, bay. Mabalik tayo dito dool. Okay, guys. Salamat sa inyong pagtanaw, guys. Ato na yung pangon. Kay Mingaw na yung dapita dire. Mupiyong sa mi. Kaya wami katuog gabi eh. Kay excited kayo sa biyahe. Okay. Hayag-hayag na. Akong iliso ang kamera, bay, ha? Ipakita ti ka, bay. Isa ba? Alit kayo. Oh. Tanawon, kaning drive na mo dire, di lang ako nidisturbohon kay nag-drive ra man ni siya. O niya si Abay Rose Estrella ni mga amigo, mga amiga. Ilan na to nidisturbohon. Shoutout sa inyo ha. Oh, si Don Sendong TV, YouTuber na. Yan rin si Loyo, busy pa sa Loyo. O niya na to pakita sa Loyo kay na busy pa. O niya, nadari sa Loyo si Kusina ni Ganda,
Joy Estrella o si Mama Lucy TV. Mama Lucy. Okay. Nakita ang bukid ba? Uy, grabe nga kanindot sa bukid oh. Allah. Kanindot sa bukid. Ang bungto diri bay, makita nimo ang bukid sa Minnesota, way bukid sa may ngani kadako habog. Wala ka kita patag ra Minnesota. Minnesota State. Sa Barstow na to. Mutan-aw ka diri sunahan, ha? Aw. O mutan-aw ka diri nindot sa bukid sa imabaw. Ang rest area pahulayanan sa mga driver 15 miles pa gikan diri sa among lugar. 15 miles pa layo pa. Og mangihi ka, o manghunaw ka, labay kag basura, mo piyong-piyong ka, mo stress, mag-stretching kasi mo mga sa mong lawas. 15 miles pa ang distansya gikan diri dapita. Hayag na. Buntag na. Pakita sa ila, kaya na. Oo. Haya buntag na. Bay, apple bay. Oh, apple ba? Apple. Fuji. Matulog ka siya, matulog. Kaon tag apple, oh. Kaon tag apple. Matulog si Mama Lucy. Ikaw. Aw. O niya, tulog ko rin ng taon. Apple ba? Kaon sa kong apple. Among apple, oh. Fuji man rin. Nindotanin po apple. Yung mga halang-halang niya lang. Halang-halang. Makuha niyo mo. Para mag... Kanda. Dami diri pahalang-halang, oh. Lami ni siya tilaw ko anon. Paksit ni ron. Kaya mo ning sa sumsuma ni ron. Samtang gabiyahe, magkaunta. Salamat, bay. Hindi ka na makakaon niya ba? Dapat sa shrimp crackers. Samtang magbiyahe, magkaon. Di ta katulogan eh. Inganing dalan ha, diri sa California ni nga karsada. Ingani ang California nga karsada gikan mo sa Las Vegas. Pati nindutam di ani lugar raw. Ni dako na sa siya 3 lanes sa ganina ni 2 lanes. 3 lanes paingon ra sa California gikan sa Las Vegas. Paingon sa LA. Ikap-kap no. Oo, gibuak ang bukid mga amigo mga amiga, gihimo ang karsada. Kuyawa eh. Kaya ako mong gibasa ang history among gibasa ni Don Sindong TV ang history ang mga tao nga taga Utah o taga California mo naghimog dalan aning gibuak nila kabukiran sa Las Vegas o sa Nevada. Uyawa eh. Daghamang mina diri ring dapita. San Bernardino County. Sa county, dako kayo. Dako kayo, no? No? Dako siya coverage, sabi na California. So, di ka diri kapuyo, bay? Nya mo tanaw kag basketball sa NBA, layuan imong biyaheon pa daw sa Los Angeles, eh? Yung 2-3 hours. Ya, California pa jud imong pareha ra mo state, California, pero perting layo ah. Watch out, vehicle stopped on shoulder ahead. Daghanas mga na-marking ang mga truck niya, oh. Rest area din na nila, oh. Oh, daghanan na-marking sa mga truck niya, oh. Mga dagkong truck. Wow. Ibalik sa gulay. Oh. Wala pag may nakita ka, intaki ba yun? Saan? Wala, daw to. Sa may... Di ba nakataya per yan? Oo. Malayo pa yun. Malayo pa. Malayo pa yun. Baka di mo kaya yung mapa. Yung rest area. Siguro mga 13 miles. Kuyawa ning dala bukiraw. Gibuak ang bukid mga amigo mga amiga para gimuag karsada. Gibuak ang bukid. Yara.
padung kag Baker, California or Barstow, lagyo pa, lagyo pa. Outlet by shopping, no shopping mall yan. Na diha so na Barstow. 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 Ah, Wow. outlet ana. Signature. Mm. Hindi ka pwede umihi dyan, man. Ako. Kaya nga eh. Tumuliin na ako eh. Wala ka tayo, pero ka naman ah. Ako na ni Pangon ha. Ako na Pangon ba ya? Kumari ko ba? Pangon na ako ni Bay Joy. Okay. Ha? Muhay ka di lang. Okay lang. Sakto na? Okay. Bye-bye guys. See you next time. Hi guys. Welcome back sa ato ang pag-live dere mga amigo, mga amiga. Hinay siyang signal dere sa Baker, California. Mao ni ang dalan sa Baker, California. Gikan mi sa State of Nevada, naabot na mi dere sa State of California. Kuyog na mo si Don Sindong TV, kuyog na mo si Kusina ni Ganda o si Mama Lucy. Paingon mi sa Los Angeles mga amigo, mga amiga. Ingani kanindot ang kabukiran diri dapita. Why bukid sa Minnesota nga akong gipuy-an sa napo ka tuig, pero diri daghang bukid diri bungtod do. Grabe ha oy. 5,000 feet. 5,000 katiil gikas dagat kini lugar. 5,000 feet elevation from the sea level kini lugar. Laging tapat sa iyo by Ray Valera. Pagkahinumdum sa tas mga kaagis kinabuhi aron at kung kailangan mo ako, oras ng iyong woohoo! Nindota. Ingani ka nindot ang kabukiran sa California giguba para lang matagaag dalan ang taga Utah o taga Nevada ga state, mga amigo, mga amiga. Sa asa mo dapita ros kalibutan, hinaut na namos maayo sa inyong panglawas. Endo taga tukarong ipaminaw. May pagtanaw diya sa itong amigo nga sikat nga boxer, si Roberto Halnais. Nagyapon ka, champ, idol, nagyapon ka sa Long Beach, California karong panahon na, di ba? Padong may sa Los Angeles, gikan may Las Vegas. Kuyog nako si Rose, si Abay Rose, o si Abay Joy, o si Mama Lucy. Sorry na media sa Los Angeles. Kumusta man ka, idol, champ? Bay, kumusta man ka? Muna yung nakanindot rin sa San Bernardino, yapon ni siya ba, no? San Bernardino County sa California. Layo ni siya sa Los Angeles. Napa may mga pila, layo pa eh. 2 pa ka oras usa may maabot sa Los Angeles. Layo ay. Gikan sa Las Vegas, kay 3 ka oras kapin man. Shout out sa itong mga amigo, mga amiga. Labi na dihan ni boxing star kaniadto si Roberto Alnais. Shout out to Ima Vils. Ima Vils, kumusta mo ka sa Germany? Asa mo ka napita sa Germany, bay? Naka sa Frankfurt? Naka diha sa Frankfurt kay basig mo abot mi diha sa umabot yung mga katuigan, mga 2022 or 2023 baka mga Nuremberg, California man, Germany. Okay lang boss, ingat. Amping diha ha. Nagyapon ka sa kuano? Sa Long Beach, California. Idol, boss Roberto Harnais. Nagyapon ka, di ba? So, amping diha kanunay. Kining dala na 2 lanes ni siya gikan mi sa State of Nevada karon di ana mi sa State of California karon. Padulong mi sa Los Angeles. 3 ka oras kapin ikan sa Las Vegas. Amazon, no? Driver sa Amazon nga truck, yawa ni Amazon na. Sikat na. Nagsiyok among dunggan no, kay habong ni lugar dere. Nagsiyok among dunggan ga biyahe kay 5,000 above elevation, 5,000 above sea level.
5,000 feet. 500 katiil ni. Habog-habog lagi ka sa dagat. Kung na sakit ang mununggan. Kung mulingi ka dito sa kilid, mo ni ang kabukiran sa San Bernardino County sa California. Here's something cool. So Hindi sa siya tanaw, no? if you click the banner on your screen, you'll get a O yung tanaw ni ka, ibuak ang bukid dire, parang himuag dalan, ang taga California, o ang taga Utah, magbiyahe sila, o ang taga Nevada. O ni, ipabuak ang mga dalan, ang bukid, ihimuag dalan. Shout out to Matt Hayes Avilla, diya sa Edmonton, California. O niya, naapa ko diri sa Long Beach pa ko, boss. So, salamat kayo, boss. Salamat kayo, idol. Roberto Alais. Wow. Maminaw tarong kataha, pero magkanauna mo sa itong makaagis kinabuhi aron. Gipasakitan ta. Ikaw diha maminaw ron bay. Roberto Alais, idol. Waka makarelate aron kataha. Shout out sa itong mga amigo, mga amiga diha nagtanaw ron diha. Nakarelate mo sa kanta ako mong ipatukan rin ni Abay, Rose Estrella, o Joy Estrella, o Mama Lucy. Pwede ni Dota, makapaminaw. Kung imong paminawon ang mataglin niya, kung imong paminawon ang maong sonata, tulo siguro imong luha kung mahinomdom ka niya. Shout out sa itong mga amigo, mga amiga diha si Bernadette Torregosa Gabiana, ang anak sa kani Kapitan karon Kuchihal sa barangay Kandolawan, Talisay City, Cebu. Unsa mga kaagi ni mo bay? Ang akong kaagi bay, Bernadette, sama-sama ra sa imong kaagi sa una. Nga kung makapaminaw karon kataha, makahila ka. Sakto ba? Kaibigan. Shoutout sa to ang 5 million viewers ng mga rasa. Nagkuyog mi ni Rose, Abay Rose Estrella, Joy Estrella, o Mama Lucy, paingon mi sa Los Angeles, California. Niyan namin doon sa San Bernardino. Shoutout yan ni Rex Alba. Nagtanaw na to sa Rex Alba ng mga rasa. Rex Bingoy Alba. Niyan namin doon sa San Bernardino County. County niya, bukid ni siya Bernadette. Bukid ni siya sa California. Gibuak siya. Gimuag dalan ang taga Nevada o taga Utah nga state. Mao ni nga 5,000 elevation. 5,000 feet di siya. 5,000 katiil gikas dagat kini mao lugar mo sa magsiyok imong dunggan ani og di kaanad ani magsiyok imong dunggan. Mura bag ni adto kag Baguio City nga gikas ubos ni sakas babaw. Habog siya mura kag sakay po eroplano. Mayong gabi do hayag pa diha. Hayag pa diha gikan ni RG. Sa kanila RG Indab. Hayag ron diri kay alas unsa man oras ron. Ato tanaw na sa oras ron na. Ako kita na diri alas City 2 pa sa gabi or sa gabi. Alas City 2 pas buntag ron diri adlaw Miyerkules sa 9 sa buwan sa September. Sa 9 ba ron ba? Sa G's na. Sa 9 ba lagi? Sa 9. Minuwi pa. O, sa 9 pa rin ay. Alas 7, 20, alas 8, 2 pa sa buntag,
alas 11:02 na ros gabi is Pilipinas. Yawa. Alas 8:02 alas 11:02 na sa Pilipinas. Yawa. Alas 8 pa dire ha. California Western Time, Pacific Time. RG in the ay ganito ha. Ningon naman si Kuano. Ningon man ni si Bernadette Gabiana nga Char. Remembering sa mayor's office by. Remembering ha. Pawagin ba, di ba bay? O niya, pa-shout out Indab family watching from Talamban, Cebu City. Yes, sa mga Indab family diya sa Talamban, Cebu City, shout out nyo tara diya. Ayaw mo diha, amping kanunay. Amping mo kanunay sa inyong paglakaw. Inaot nga, malayo mo sa mga problema, mga katalagman. Karong mga panahon na kay ngilngig kayo ang panahon karon. Hindi mo makita atong kontra. Mas may pang kumos mga boxer kay kita pa nimo asa pa dong ang tuo ba or wala nga kamot mo gibira. Pero kining atong kontra ron di gid mo makita. Hindi mo makita nya mananakod siya. Highly contagious. Nya makamatay. Mangtas ning maong sakit nga didangat ron sa Pilipinas mga amigo, mga amiga. Ayo mo diha asa mo Pilipinas kalibutan ron. Inaot nga ang Ginoo magauban ka namo o kaninyo. Iampo nato ang inyong pamilya. Apil na ka na nagtanaw ron ining maong streaming mga amigo, mga amiga. 10 PM na diri ba, idol? Yes. 10 PM na ron diha. Naaka sa Atuas, Pilipinas, o di ba? 10 PM. Diri alas 7 pa di ayo. Alas 7 pas gabi ron diri. Alas 7 gabi. Alas 7 is buntag pa ron diri. Buntag pa diri gabi na diha. Okay? Alas 7:02 sa California. Pero alas 8:02 karon sa Montana o Wyoming State. Alas 9:02 nas buntag ron sa Minnesota, Illinois, Wisconsin State, Iowa, North Dakota, South Dakota. Pero sa New York, New Jersey, Virginia, alas 10 na ros buntag. Mo nang alas 10 pud sa Pilipinas gabi. So buntag pa diri, gabi na diha. Ini gabi ini sa diri, buntag na po din ha sa atoa. Tamay mga tanaw to diri, shout out to Jindalen Bull Villanueva Woods. Shout out dia sa Oak Grove, Minnesota. Karindot sa music na mong ipaminaw. Music pa lang, ulam na. Ningon si Rich Indab. Amping diha idol, ride safe. Salamat kayo Rich Indab. Amping mo diha sa kanunay o niya ay bawo ko ani ang Ginoo ray na sayo na nita na nung wa pa ni matapos sa atong problema ang yatubang ron. O niya hinahina lang. Mo niya nakalindot diri o. Ang makita nimo kabukiran diri o, lami atanaw na. Bukid din siya sa California State ha. Eh mga dagong track diri. Then I background music. Oh, wala background ng music. Yawa, nindot ang background sa kabukiran, nindot sa background sa music. So ang among speed limit diri, makita ninyo diha 70 speed limit, 70 miles per hour. Kaya mga adlaw, okay. Kamay ni message ako diri. Shout out sa itong mga tanan ng mga amigo, mga amiga sa pamudapita ron na imutang ay naot nga mayo ra mo diha, mayo ra mo diha.
Ha? Si Ana. Oo. Isa? Pagibagin siya no? Oo. Lapas sa line. Kasi guwaido ka duka na. Oo. Hubog. Or hubog ba oh? Ah. Grabe naman kanto. Sorry ay. Puro duyan-duyan ang daan. Sabay mensahe na rin pa shout out sa Motor Ride Cebu. Yes. Thank you so much sa mga kaigsunan. Ayaw mo niya. Motor Ride Cebu. Tik. Moto Monkey. Cebu Friendly Ride. Re-Rich Club or Riders Club eh. Ritz Club Consolation Chapter. Thanks idol, salamat kayo. Ayaw mo niya, labi na sa pamilyang Indab. Yes, salamat. Ayaw mo ha. Shout out sa Motor Ride Cebu, Tik Moto Monkey, Cebu Friendly Riders. Wala riders ni dili ni Ritz siguro. Ritz Club Consolation Chapter. Thanks dol. Wala problema. Ayaw mo niya ano na eh. Drive gani mo sa motor, ampingin mo kay delikado kay motor sa Amerika, dagan kay nagresasya dire. Basta motor isgutan kay Pinas. o labi na Pinas. Una na yung mga boxer dire, namatay gyud sa motor unang amping mo. Wa ta magampo ana, pero ako mismo sa una, disgrasya akong motor. Disgrasya akong motor sa una. Here's something cool so you Nami grupo sa una, FR Riders. Kung kahinumdum mo ng FR Riders, nagbase sa Dawis favorite music Kansuhong o Dawis San Roque Talisay. Kami to grupo sa una. either canceled or Ila ni wala na. Kuya ba, ilagyo mig biyahe sa una. deals out. Pag niya namin uniform, lami kita naon naka-uniform eh. Click now for your free 1-month Abdullah Muhammad Sali. Cecil. Ayaw mo diha. Padulong mig California ron panahon na. Ikang Las Vegas on the way to Los Angeles, California. I didn't know nature was actually gonna call. That was pretty cool. Tap the banner. Tugnaw na yung panahon na ron eh. May mensahe din ito sa pa-shout out ko sa akong page idol. Ang yang page ha. Unsa ba siya? Facebook page or YouTube channel? Ay ako ang pa-shout out sa akong page idol, Motoristang Bisdak. Salamat amping sa diya. Motoristang Bisdak guys. Bisitahan niyo ang Motoristang Bisdak nga page, FB page sa tong amigo na Rich Indab. Ganahan ko nagataha da. Woo! Ganahan ko sa kanta. Yeah! Yes! Ganda mo! Juan Carlos Lopez Buwan. Ba't sinara sila, boy? Sana ay dahilan na. Lap, Ay! siya na pa driver. Sa? Sa ilalim ng ilaw. Kaya na po nakikita. Sa dilaw ng buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw ng buwan. Ano ba kayo joke? Ha? Ha? Sa Facebook. Alay. Shout out to Kevlin Pipito. Medallion na ana boss. Magdamo rin siya medallion bitaw no?
Wala kagikan sa Bugo, nilahos ka og San Romeo, nilahos ka sa Bidilin, dito tag bantayan. Panindot sa among background, no? Ang buwan by Juan Carlos Lopez. Shout out to my classmate, elementary classmate, Maribet Medina Perez. Maribet Medina Perez. Amping mo sa ingon si Abdullah Muhammad Sali. Salamat kayo, Cecil. Yeah! Yeah, boy! Mega shout out to you all viewers. Sulti ka gamay ba ha? Ito ba ko ni mo ha? Ayun naman. Drive ko na po kayo. Ayun. Ano ka ba dito ha? Mainin mo kanta si Don Tendong TV. Mega shout out to you all viewers. Bisaya, Kamugay, Dandi, QG. Thank you. Green. Thank you, bye. Kato mga gusto mo tanaw og YouTube ha? Suruya ako ang YouTube channel, basig malingaw mo. Bisaya Kamugay akong YouTube channel. O niya, Don Tendong TV, Suruya at Tanawa Kapil. Kusina ni Ganda, Tanawa Sad. O Mami Lucy TV. Kini nyo makita mga amigo, mga amiga. Kini nyo nakita ron, mo ni ang lugar sa San Bernardino County. Kanang county district na. San Bernardino District. San Bernardino County. Usa lang na siya sa daghang mga county diri sa state of California. Kining California, nani siya sa western part of America. Ang oras ana uwahi kaysa uban nga mga state. Pero ang kaning California, pareha ning oras sa Nevada, sa New Mexico, unsa pa? Arizona, o uban pa nga mga lugar. Nag-una og oras aning lugar og usa ka oras advance og 1 hour ang mountain time nga kanang mountain time ang Montana, Wyoming ug uban pa. Nag-advance sa aning lugar og 2 ka oras ang Minnesota, Illinois State, Iowa State, Wisconsin State ug uban pang mga lugar. Nag-advance pud gikan diri nga oras ang Eastern Time nga gitawag og kanang New York, New Jersey nga mga states ug uban pa. Tingon sa Regine Dub, pa-shoutout ko sa ako sa kinaidulan sa TCH Trans Central. Patay ha? Wala. Huwag kaya nangabli itong usabay. Nangabli bintana. Uyawa to eh. Kunang delikado yun. Pa-shoutout ko sa kinaidulan TCH Trans Central Highway, Idstan, Bad Boy ng Cebu. Pero buotan siya, salamat tol. Ngayon no? Bad Boy siya, pero buotan siya. Aligri sa na. Pero bitaw no? Nakabitaw ba nga angalan ray Bad Boy, pero buotan. Ang ubang po, buotan tanahon, pero Bad Boy di ay. Tanaw ka tayo, naghanap ang tukuran nagbalayo sa tuwabay. Mga amigo, mga amiga, maghimot ang balay sa tapling karsada. Pero dito, tanawaw, hawan kayo. Grabe, oy. Daghang pagluna. Dako pagluna, oh. Dilim, ako'y naging. Nanindot pas kanta, eh. Makapaminaw kas kanta para makarelate magasi mong kaagi sa imong kinabuhi. Nagtanaw mo sa dalan diri sa San Bernardino County District, county is district, San Bernardino sa California nga state sa Amerika. Shout out to Leo Alverio atong kauban sa unang
basketballista sa Newsmen Basketball Association of Cebu, Inbac. Kumusta bay? Shout out to my friend, my good friend in Minnesota, Emel Nepomuceno Larbakin. Shout out, Eme. How are you, Eme? Abdullah Salih, Abdullah Muhammad Salih, Sisil, nindota diha, dako kayo og lugar, may manipuyo diha, gudin, ha, tinuod yun. Kaya kining lugar na diri, hawan kini, hawan pas kaumahan sa tuwa, wa pa'y mga balayo, lami kayong tarukan ba, himuan ni mo boxing gym or basketball gym sa tuwa, maghuot atong basketball, ang atong basketball gym sa bunok, huot kayo. Basketball gym sa Talisay, uot kayo dire tukore, naglibog ang taga Talisay ug asa sila magtukod og complex nga parte na kuha kay maghuot man ning basketball dire na kuwag lugar tawa, hawan kayo, hawan pas kaumahan sa tuwa. California ni siya nga state, parte na kuha California. Ang California mo pinakadako usas mo ni pinakadako nga population sa tibuok Amerika. Ang California pinakadako nga population, dako nga yuta. Ang mga Pinoy sa Amerika dunay 4 million, 4 milyones. Pero ang California 2 milyones ni ana naas California. 2 million ka mga Filipino Americans naas California mo nang kaning lugar California man daghang Pinoy dire, 2 million. Okay ra bay, amping diha bato pa ni Leo Alberio. Amping bay, amping ayo diha bay. Kadaghan man kamo. Kadaghan mo ni Arico ba no? LA ba no? Ni Joy no? Kaya ra no? Kaya ra? Inal ya ko di mo. O doka ka ha? Ningon bito tos Mama Losin. Share sa ipa drive ba? Puto yung ingon ganina. Asawa ko natulog. Hindi natulog yan eh. Excited? Asawa mo nung oras na tulog ba? Ha? Tulog ka mo? Natulog ko mga alas 3 na ba? Alas 3, kadlawon. What? Nang laba pa man ko. Oy, dito alas 3, alas 2. Alaw na kapit. Ana mga anak. Ay nang laba pa man ko. Ako na Ato og Sacramento, Soroy. alas 3. Dili mi mo to Sacramento kay layo man. Ato mi og Los Angeles, California. O niya ako mga kalahos, may lahos ni Mexico nga nasod. Ato mi Mexico nga nasod. Mag-habla Espanyol, may habla Espanyol amigo poquito. That's a parking spot. Introducing the I may have underestimated the size of my car policy with accident forgiveness from American Family Insurance. Insure carefully, dream fearlessly. Get a quote, find an agent. Visit amfam.com. Optional policy features not included based on Ingani kadindot ang kadalanan dere, pati nindota gyud why traffic parang paraw na. Pero adto ka sa LA, diha nakakaingon nga mura mag Pilipinas, mura mag Cebu, traffic kayo. Dere napita, why traffic dere? Ayun na. Ages. Aegis na? Wow. Maminaw tag mga kanta sa Aegis Band mga amigo para mainumdum ta sa tong makaagi sa tong kinabuhi nga mga handumunon nga mga kanta nga mga ilaog ipalaom ta nga sugton ta nya wadi ay. Ipalaom mga musugot nya didi ay. Ato na paminaw ning kanta sa Aegis Band. Mga amigo o mga amiga. Aminaw ta.
mahal kita. Sa aking puso. Mahal kita. Dito sa aking puso. Aking mahal. Ikatawa mo ni si Abdullah Muhammad Salih, ha? Pa-shoutout ko doon sa TCH, ha? Pa-shoutout ko doon sa TCH photographer. Si Buanong Chief Rider, photographer, motor rider, ride Cebu, Elvira 26, John Denver, yawa John Denver, ha? John Denver R, John Denver, Rukam Shots, motor ride guwapo, Cebuanong Lakwat Zero, ha? Like a chulo TCS Rider Shots, Chill Ride sa Subo, Chillax Kudakir, Trans Central Highway, thanks Dol, Samok-samok, samok-samok sa ko di mo karon. Way kaso problema, Rich in Dab. Way problema. Basta ikaw way problema. Okay ra jud kayo. Shout out sa tanang mga amigo, mga amiga diha. Labi ng Indab family din na sa Talamban, Cebu City. Uy, si Rene Santos. Shout out kay Rene Santos, bay. Hey, Rene Santos. Ang kaibigan natin. Make a shout out, Rene. Rene. We're going now. On the way. On the way. OTW. Shout out kay Rene at saka kay Bernadette diya sa Los Angeles. The In City of Angels, Los Angeles. On the way. Rene Santos on the way, mga kaibigan. Paring Rene. Bye Rene. Bye, Rene. Ang paring Rene sa Bisaya pa, bye Rene. Okay? O niya, kanang bisdak na kanta, paminawa para lingaw sa biyahe. Pwede sad, pero pa may available, Tagalog pa man eh. Tagalog lang sa niya mo, Abin ako og naka Timberwolves nga state bay. Bay, wala bay, di ako diri sa Las Vegas, naka-base karon na bay. Las Vegas City sa State of Nevada. Kaya karon panahon na tapad ra man ni ang California State o Nevada State, padong mi sa California State karon sa Los Angeles nga city. Ika de Leo Alberio. Salamat kay bay. Ano sabi ni Rene? Si Rene hindi siya nag-message pa. Bye Rene, paring Rene. Kumusta kayo dyan, paring Rene? Temperature dyan sa sa LA, okay lang? Ang traffic dyan, okay lang ngayon? Rene Santos, ang ating matalik na kaibigan, gandang lalaki, mabait na kaibigan, mula sa Nueva Ecija. Ang Nueva Ecija mas maganda kaysa Nueva Vizcaya. Tama ba, paring Rene, di ba? Magagalit siya sa Nueva Vizcaya. Kasi sabi nila yung Nueva Ecija sa baba, tapos yung Nueva Vizcaya sa bundok. Kaya sabi nila mas pugi daw ang mga taga-baba, taga Nueva Ecija. Mas maganda ang lalaki at magandang babae kaysa taga Nueva Vizcaya. Tama po ba? Parang Rene. Oh, wala, nag-overtake ang duha ka trako. Muna'y kuyaw mga amigo, mga amiga. O di ka magbantay, nag-overtake kayo ng duha ka truck. Nihinay siya. Nihinay siya, oh.
Nasusuri mag-away-away ni mga driver truck dali kay pag inubertike man sila. Nagit. Pag hinunatay sa sila kumo parehas Pinoy ba? Uban ba pong driver na mag-tix-tix? Samtang drive. Nakarubay dili. Hey na? Na machine karon Ah. na kamot na alam diri. Ah. Daw na mo message sila ba? Wala kay na may camera. Patay. Grabe karon ng ano, Stick to na. strict kayo. O dito, Piggy's ko, no? Piggy's sauce. 50's dinner. Eats better. Payless. Uh-huh. Pit stop. Diner. Casino. Roll. Mhm. Shout out again Tonita Valderosa, ha? Nagpatugtog ko og mga kanta diri kami. Bisaya naman. Mamaya, no? Oo, pati. Sige, na Bisaya. Ano ko na sa verse. Sige. Nagpatugtog mi diri mga kanta ni Valderosa, minalang mainomdom mi sa among kaagi sa mga gugma kaniadto nga kipasaligan mi nga sugton pero wa di ay. Ni pasalig ang babae nga musugot niya wa di ay. Ni pasalig ang ang babae magi mo pasalig, no? For strong winds that blow, seven seas. Siya ito yung kakanta ni? Siya yung kanta ko niya ni? Limot mo ko? Please forgive me. Please forgive. Ang kanta, ang title. Di ba ni siya Bon Jovi? Murag. Mura Bon Jovi, no? Murag. Please forgive me. Ambon. Kamu diyan namin na ron. Bon Jovi ba ni siya? Sila pa. Yeah, mura Bon Jovi. Bujubi, no? Oo. Pagaw-pagaw gamay ba? Please forgive me. Katawa mo ni Nita Valderosa. Naminaw mis mga kanta nga mga love songs nga makapahinumdum na mo, makapamalimpawot sa balibo. O, 4 miles na lang, okay. oho, makapatulo sa mga luha ang ipasakitan may kaniadto. Kinsay wa ni sugot, nagutana. Yanom ni nagutana diriyo. Bakersfield. Wow. Favorite ko na sa Baylihan. Oh, ganahan ka ni nga kanta sa Baylihan. Paisa ng Nita Valderosa. Sweet music man eh. Kuyawa di ay. Nyamingon dahil nga baili sa pula nga ribbon. Nya 5 pesos ang bayad. Palit kag ticket. Kuyawa eh. Nya muga ko sa man ni amigang Nita. Muga ko sa kani nagsayaw sa una. Kuyawa. Akong paisanang Nita Valderosa, may din siya musayaw ani. Suki din yan eh.
Dami din ron sa California, daghan ang balay din napita. Oh, California na lagi niya. Makita na ni mo ang California na ni, kaya daghan ang balay. Kanina, mingaw pa man to. Wow. Sa mga taga California diya, shoutout sa tanan ha. Na may kaliwat sa California. Shoutout din yung tanan diya. Punta na rin city ba? Muna ni. Kuha na ni. Barstow. Barstow, paano sa Barstow? Kuyawa na. Now, San Bernardino County. Naraw, babao? San Bernardino. Naakay nalimtan. Namin nalimtan ha. Abdullah Muhammad Salih Sisil na nalimtan. Barstow Road. Mo na Barstow Road eh. Okay. Happy ka dito sa may outlet. Ah, okay. Kaning Barstow by City sa Nino. Ah. Dako-dako na siya. Dako ni siya ka City. Compared to Baker. Oh, gamay to Baker. City of Barstow. Welcome to City of Barstow. Pandora. Okay, here's something cool so you might want to keep listening. If you click the banner on your screen, you'll get a free month of Pandora music without any ads. That's all your favorite music with 0 interruptions. At the end of your free trial, you can either cancel or keep listening without ads for just $5 a month. One of the best deals out there for ad-free music streaming. Ready to try it? Click now for your free 1-month trial. Uyawa ro kataha oy. Pasko naman ron. Hindi yan. Di pa. Ah, di Pasko yan. Ay, pulubi. Going to Versailles, Bakersfield. Aha.
Ikatawa man ni si Abdullah Muhammad Salih. Ikatawa. Panyaningon si Nita Balderos sa Music El Cafe. Magandang din ang music. Oh, okay. Ini nga mo gigamit na rin Nita. Paisa ng Nita. Pandora. Ano daw? Kada diyang lugar outlet ni siya. Outlet. Meaning mga barato, mga baligya niya factory price ni diri outlet oh. Ang ngalan niya outlet. So ang mga sinina diha mga Nike shoes, Nike shirt, Nike Levi's, mga karsonis nata diha na sa ilo lang di lang may mahapit. Hindi mo sa kubo tukar no, hindi mo sa tukar na. Mga matutila na. Yan sad, pwede sad. Aba, panahon ay sumaling. Balik sa umanta na tanong. Oh. Marga Mondragon Santos, shout out. Buhay ay sadyang ganyan. Kaya mo yan. Winston La Victoria Requiros, shout out, thank you for watching guys. Marga Mondragon Santos, shout out. Ang labanan. Alaran kita talikuran. Yang ikaw ang luluhan, ang lulukan. Sabit ay may katapusan. Kaya mo yan. At yung labanan. Shout out to Ram Virginia, Stanislawski. Yung military truck yan. Ha? Military truck. Kuyawa, balitan ito lang yun. Kuyawa to eh. Tayo siya itong biyahe. Okay, sakay naman siya.
ingat sir. Giga ni Lane Pasiti Nobura. Salamat kayo, amigang Lane. O niya, nindota itong gikaon ng prutas, oy. Kagob-gob kayong prutas yung gikaon. Makauli ka na mi. Magpa-beauty mi. Si kusina ni Ganda o si Don Sindong TV. Magpa-beauty niya sa imuhang beauty salon ha. Diya po. Taas Cavite ka no? Cavite? Doon mo sa Cavite ba? Layo. Doon? Oh. Kasi makahapit diha. Makauli po o wala na problemang kalibutan. Amping diha. Lane ha? O niya ayaw din ha. Nindot ang imuhang mukbang na o prutas. Sunod, nindot sa rin mo mukbang seafoods na sad. Puro seafoods ba? O niya, ay shout out ko ni Soul sa Sacramento. Tigatawa mo ni si Abdullah Muhammad Salih Cecil. Guys, ato na ning putlon kay may mupaway sa kay murag murag hapit na magduka. Layo-layo na sa ni. Mubalik taon niya, inignan na sa LA hapit. Salamat kay guys. Ayo mo. Padulong mi sa Los Angeles, California. Gikan mi sa City of Las Vegas sa State of Nevada on the way to Los Angeles City, State of California. 4 hours drive, more or less. Okay, thank you guys. Thank you for watching. Shout out ko sa kuang amigo nga promoter, manager sa boxing. Manager ni Remart Grande the Assassin Caballo, si GR, John Ray Manangkel, idol. Shout out sa tanang mga taga General Santos City, ang tuna capital of the Philippines, si John Ray GR. Igsuon ni JC Jim Claude Manangkil, pero anak ni sila ni retired Army General Esos Manangkel. Shout out idol. Shout out idol gikan ni Don Sindong TV. Kita pa tapuhon og doon mo yung mga away sa Nevada idol, na ako sa Las Vegas idol. Shout out sa tanang mga boxer sa Sandman Promotion. Shout out sa gawas ni JC GR. Shout out ni Dexter Tan alias Wang Yu. Tanang mga boxer sa Sandman. Shout out. Sige kay giduka na ka tinanaw. Sige giduka na ko tinanaw. Gikan sa Abdullah Muhammad Salih. Shout out guys, thank you so much guys. Next time na sad kay mapaway na ta, okay? Thank you so much, bye bye.